Ulong. Ulong pa. Ulong tani. Ha? Ulong ta. Anong payag ko? Tapos pa rin Jo, katali-tali ko, dumagit ang ipansin ka ni. Rinjo! Oy! Birthday mo na sa mga asawa ka anak di ay. Oy! Mo ka nang gambayat mo. Tapi bilin dia. Wala ko gambayat kay gamay ra manggod. Wala na bilin dia. Ana pa? Tapi. Ay na pa. Sung matong mga bukbuk na dia. Pero nangaon sila. Ulaw kita, o matagig na. Uli. Nakakibisita. Wala na may bilin dia eh. Yari lang ko, yari lang ko. Eh, yari lang ko pre. Di na may bilin no. Dali na. Ulaw ko. Ay, mga bisita oh. Ay na. Ulo. Ulo dia. Dapat Ulo dia ko. bilin no. Oh. Raw. Ulaw ko pre. Raw. Na. Dagang bilin reo. Mo ka nang imbita parang Jo. Na. Kanina lang amo ah. Pre, asa na ba? Asa ba pre Biroy? Uy, Asa na ba ka pre? pre, Ha? pre. Dali ba ka nang kanong dre? Na. Takanong, Abot naman ka di. Naabot mo ka di. Wala man tay sudan. takanong ba? Dili na lang ko ka. Mo na ako nabilin dito. Ang nabilin dito. Ko, di diretso ko sa kusina. Ay, pare, napaisod na deo. Uy, na na nas Oh. Ay, ay tang tanawa. Naluoy si. Ay, salamat. Na. Ulo-ulo mo kung kagod. Mapagkwarto. Diretso ko sa kusina gani. Kwarto man puday ka. Kali, nang tang, nang tang. Ikaw na. Nang tang. Oh, sige, bira. Oh, bira na. Dumi ano eh. May gisnog ba? May ganun, nakaabot pa ta. Mo daw ginigibili sa Ay, dapat pre. Ang niluyang. Niluyang? Kani saging niluyang. Ha? Ano eh? Naa man day naa man day gibilinan mo day ta. Gani. Sabi na ko wala na. Ano ko kutsara dito? Oh. Ha? Ano ko kutsara kay wa koy hugas ba? Pag ingon ni mga dali na. Nakita ko ka di sulod ko diri kay abre man kusina. Ko kanon. Abi na ko na sudan na, sudan dito dai. Ah, may sudan day. Mayo, mayo gyud kay gibilinan tayo pa rin jo. Ta. Ulaw na ulaw ko pre. Daghang bisita pre. oh. Wala, wala man sa kabalong na ulaw ka. Gani. Katinuod lang kay pag ingon tuma gina ko yun. Wala, layo ko tong biyahe pa. Gani. Hindi, ang bilinan pa tong isda oh. Kaya ulit ko. Ay, nag-uli ha. Pusta na. Sa? Kana. Gihatag na ganina, dalo na nato na ron. Dalo na. Palinjo. Jo, Oy. Busog na ba ya? salamat kay ha. Tara pa jud. Oh. Na pa diha. Oh, bro. Na. Ay buko. Awa mo, naapagid akong paborito. Nakay, nakay sudlanan na eh. Usa mo sudulan nimo. Ay gihatag ang din ano. Dalo na nato na. Ay mo tanan. Ay gihatag gud. Asa Wala, asa buko, palinjo. Ato ni pusto ni. Dalo na to. Da da. Uy, wala nang gihatag ng mas ni. Imo na. Kuha ni. Uli am rin mo. Kani pusta pusta ni pusta ni. Ibilin lang, ibilin lang iyo. Gihatag. Pili kay budbud ito na dun. Kanina, dalo. Ah. Sila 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 dan po. Nako sudlanan to sa boss. Sila sila. Una ko sunod na diha. Musunod, musunod ako. Dili. Dali na. Paringjo, ni sa may paringjo. Oh, Salamat kayo. salamat. Uli sabay. Uli sa may. Uy. Dala mo na ninyo ang sudlanan. Nag-ingon la, nag-ingon ka nga ihatag na. Ang sudlanan ibili ng Ay, bilin, sulod na. Bili na to niya. Ayaw na mo sudlanan. Awa lagi. Wa ko Dali na pre. Iya. tawag ta pa rin Joy pauli sudlanan. Ay, ibalik na Awa natin ni. niya. Wala ta kauman og kaon iyo mo kabaluton gud. Ay, ibalik na natin. Katanawa oh. Kaya ka na, uy. Hoy, ibalik itaw na ninyo ha, kawa pa mi kakaon. Dali na, dali na. Oh, nanay